gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Gisaulog ron sa simbahan ang pista ni Santa Maria Magdalena. Usa kini siya sa mga disipulo ni Kristo nga gi-identify gyud nga usa ka dakong makasasala o giharian siya mga 7 ka demonyo o gipabagawas ni Kristo sa iyang gipagawas ni Kristo ang 7 ka demonyo. O si Maria Magdalena usa na gyud sa mga grabe nga sumusunod ni Kristo. Muna nga pagkabanhaw ni Kristo, siya mo'y unang gipakitaan ni Kristo sa iyang pagkabanhaw. Isip reward sa iyang pagsunod nga matinud-anon. Kita usab giawhag nga maliwat unta tang Santa Maria Magdalena kadtong wala nay demonyo. Unsa mo na pa mo'y demonyo? Ato nang ipakuha sa Ginoo karon aning santos nga misa. So padayon tang magampo sa kalinaw o kaayuhan sa tibuok kalibutan o sa atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, ang imong bugtong anak mihatag una sa tanan kang Maria Magdalena sa makalipayng balita sa pagkabanhaw. Itugot nga pinaagi sa iyang pangaliya ug panig-ingnan, isangyaw unta namo si Kristo nga buhi ug makakita kami kaniya nga naghari diha sa imong himaya. Kay buhi man siya ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot
nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kundili kaniya nga namatay ug gibanhaw tungod kanila. Busa sukad karon dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na sa iyang binuhat. Ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod. O giuhaw ang akong kalag, sama sa yuta nga uhaw. Walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Saingon nagsudong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Sa akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Saingon niini daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalag. Ug sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong baba. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingna niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit sa nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto dapit sa ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day nganong naghilak kaman sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita sa Hesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day nganong naghilak ka man, nangutana sa Hesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Sa Hesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Hesus og miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Hesus, ayaw ako hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinoon ang akong mga igsuon og suginli sila nga moadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nagisultihan siya ni Hesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa kausaban sa kinaiya sa tao basta mahiusa ta ni Kristo. Matod pa ni San Pablo, ang tanan nga mahiusa kang Kristo bag-o nang binuhat. Nya sila sad nga bag-o nang binuhat, dili na sila maghukom sumala sa tawhanon nga sukdanan. Kini si Maria Magdalena o gamitan gid nato siyag tawhanong sukdanan, maglisod gitag tuo nga siya maoy unang nakakita sa pagkabanhaw ni Kristo. Di ba? Nganong wa man magpakita si Kristo una ditong San Pedro, nga siya man si San Pedro ang gitugyana ni Kristo sa Yahweh. Siya may gihimo nga pundasyon. Nganong wa man siya magpakitag una dito ni San Juan nga iyang gitawag og the beloved apostle. Nganong dito mangyod ni Maria Magdalena? Ibaw mo gano? Awa sa ako kay bawa. O lagi na di ta magkuan, di ta magtugatugag hukom. Nabitay uban karon nga ni hukom. Ni siya kung tinuod ng nabanhaw si Jesus, nya dito siya magpakitag una ni Maria Magdalena, uyab magudto sila. Nya gihimuan gina nila movie nga
si Jesus o si Maria Magdalena nagtipon og puyo, naa sila daghang mga anak, nya gisuportahan pag yun na karon sa kana kunong excavation nga nakita nila ang lubong ni Jesus o ni Maria Magdalena o ang mga bukog sa ilang mga anak nga didto sa gilubong. Unsa man na tawhanon nga sukdanan, kana bang scientific, kana bang unsay standard, unsay naandan, di ba kusog mga kita no, unsay naandan. Mao na karon pasalamat aning COVID kay gitawag na sad ni siya og new normal. New normal ba? Dili na ta kapugos sa atong gusto. Gahapon naka second dose nako nya ang nakaila nako nga mga nurses nga mo interview o hasta tong mo injection, ang ilag yung term nga gamiton bago sa to nako nga term ba siya, hala father, congrats, graduate na gyud. Graduation? Nindot ang ilang graduation kay tusukon ka. Graduate na gyud kay second dose naman. Graduate na gyud. Ana, ako nindot sad kay naghimo ko graduation gahapon, why ribbon. Why medal, tuslok lang. Sakit naman ganin akong bukton gamay. Nya pag-abot na ko ngadto sa katong final na nga doktor nga mao nay mohatag og final instruction, kuan mi dito tagpila mi kabukato murag napo mantingin mi kabukato or 8 ba to nga maglibot dito ba kay iyang tagag instruction dungan. Ang iyang instruction ayaw sa mo kumpiyansa ha. Kay 2 weeks pa nimo epekto ang atong kaning kuan vaccine. So vulnerable gihapon mo kaayo within these 2 weeks. Ana siya. Yan ang gisulti. So posible lang yapuntang mamatay. Niya unsa man tong iyang mga instructions, i-boost ang inyong immune system, kaon mog tarong, anang maayong pagkaon, unya ay sa mog inom og alcoholic. Yung sa pati ang ipangsulti kinahanglan matugod mo og 7 to 8 hours a day aron ma-boost inyong immune system. Ang tanan niyang instruction o katong gipangtusok na kung ang gitawag og graduation, pulos to siya paglikay nga mamatay ta. Pulos ba paglikay nga mamatay ta? Kung ato sang tan-awon si Kristo niagi pod og graduation. Ni ang unang nakakita pag-graduate na ni Kristo mao si Maria Magdalena. Nya unsa may graduation ni Kristo? Kana bang mabanhaw ka gikan kang namatay? Ganahan mo ana nga graduation? Kana bang namatay ka nya nabanhaw, mao nay graduation ni Kristo dinhi sa kalibutan, unya mubalhin na siya ngadto sa langit. Muna si Maria Magdalena nakakita ani ngano man kay si Maria Magdalena nagtukaw, wa siya matug, wa sad siya mobiya dito sa lubnganan og dugay, igo na siya ni pahibaw dito, balik dayon siya dito, siya na lang usa dito sa lubnganan. Sige siyang pangita ni Hesus. Pasabot gusto sa ni Maria Magdalena nga magpakamatay kuyog ni Hesus. Risgo kayo na katong panahon na nga bag-o pang gipatay ang ilang amo. Karon gani pusilo ng imong amo diha. Karon pari pusilo ni ron dinhi nya mamatay, magpanagana kag anhi dinhi ano? Adi mo mahadlok sa si Father magkondinar to ron kag gipatay. Makakita mo diri nga mukalit lang kog abot nga magmisa. Nya tungang gabi ana ay di ka mo mualibwag og panagan. Pero si Maria Magdalena awa kita siya sa anghel, iyang gitutukan, iyang gipangutanab asa man to, kita siyang Hesus, tuo siya hardinirob, iya jud gipangita ang patayng lawas ni Hesus. Bisa na lagi ang makitaan pagkanindot ana mao sad na gitawag og new normal atong panahona sa panahon nila ni Hesus. Kana bang andam kang magpakamatay nya ang kamatayon isipon nimo nga mao'y imong kadaugan. Kamo naamo anang hunahuna nga ang kamatayon mao nay atong nindot nga graduation dinis kalibutan. Unsa may tan-aw niyo sa kamatayon?
Graduation o sa may lain nga term sa graduation, or failure or dimalas. Oy, daghan kay nato maglingo-lingon. Bata pa mga ito, matay man, malasa lagi. Mabangga ba? Patay. Uy, di malasa, patay. Uy, disgrasya. Di malas atong tanaw ng kamatayon. O, di ba? Yung na ko na imong tupad, pangutan, gusto na kang mamatay. Excited kang mamatay. Hadlok ita maminaw anang patay-patay. Pero si Kristo, 33 anyos, gigamit ang kamatayon para matuman ang misyon. Mo-graduate ba? Ma-fulfill, makumpleto ang misyon sa kaluwasan. Muna sa atong kanini ang tubag sa Salmo, niingon ta diri, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Unsa man ang kalag? Mamatay na dili. Uy, kusga oy. Naamoy kalag wa. Kinsa man nga kauhaw ang imong tagbaon, ang kauhaw sa kalag o ang kauhaw sa lawas? Karon ba unsa may imong gitagbaw? Ibutang talaga ning kauhaw, ilisan tanig term panginahanglan. Unsa may imong paningkamotag kuan kanang tagbaw, ang panginahanglan sa lawas o panginahanglan sa kalag? Kasagaran nato kutob ratas lawas oy. Ang atong kalag atong malimtan. Ngano man kay murabag para nato ang lawas gi importante, dili ang kalag. Pero kung ang kalag gani di matagbaw, patay gini atong lawas, magluspad gini. Tanawa ng mga makasasala. Ang kalag ana, porti namang uhawa kay sala god, mao man ay maka dehydrate sa atong kalag. Pero ang sala, paborito kay sa atong lawas. Paborito gyud kay. Pareanang mga manag-uyab. Hay may paborito nila ang kinahanglanon sa lawas nga mao ang intimacy, physical intimacy, hikap-hikap, hapyod-hapyod, o ang panginahanglan sa kalag nga purity. Sa inyong paminaw, kaagi man gyud mo guyab-uyab, hay may mas nindot gyud kayo. Ang lawas gyud mauna sila magpasiksi-siksi ang mga babae, magpatsoy-tsoy ang mga laki para gyud man enjoy gyud nilang lawas. Nalimot sila nga ang mas gikinahanglan mao ang purity o faithfulness. Mao to'y pagkaon sa kalag. Oy, ang lawas man i-enjoy maayo. Kaning pare, unsa may panginahanglas pare? Unsa man? Donation, collection, donation. Na kinahanglas pare. Nya makalimpyo na, makanindot na skalag, pare. Ambot lang. Pero makanindot labi na kamo mo donate mo, makanindot ginas yung kalag. Kaya nga naman, kanang imong gidonate, imong gideprive ang imong lawas anang maong kantidad. Pero nang mo donate hig 500, 2,000, 50,000, 100,000, 1 million. Ang imong gideprive sa imong kaugalingon balig 1 million nga katagbawan, balig 2,000 nga katagbawan. Hay man imo gihatag tuwa sa simbahan, tuas pare. Nya unsa may nahitabos pare? Porting tagbawa. Ang pare kung gusto sad nga ang akong kalag malunsay, ang kanasang tanang donasyon gamiton sa nako sa dili para sa akong lawas, para sad sa kaayuhan sa simbahan. I-project, i-charity, atong ipangtabang sa mga nanginahanglan, naglisod. No? Nya. Unsa man na siya? Mao na ang gugma nga gihisgutan ni San Pablo sa unang pagbasa.
ang gugma nga gigamit ni Hesus mao ang iyang kamatayon. Matod pa niya, nagpakamatay si Hesus tungod siyang gugma nato aron ta maluwas tang tanan. Kaning gugma muluwas gini. Ana, parihaning atong mga project dinhi. Naluwas kita sa atong mga projects na arang-arang na ni atong purma simbahan tungod sa mga tao nga nagpakamatay sa ginagmay o dinagko nga paagi. Ni ako sad isip inyong parish priest, ako sang gigamit ang mga gipanghatag, dili sad ko maghuna-huna sa akong katagbawan kay tagbaw naman ko kay daghan mang muhatag diri sudan. Hapit naman gani ko mamatay, na high blood naman gani hinon ko karon. Gahapon ang akong BP 150/90 pagsugod pagkanang before nya pag after injection 140/90. Ingon dayon ang kanang doktor nga nag-interview, unsa man ka pader, hypertensive ka? Inako, dili man dok, 120/80 man gini akong dugo sa una. Siya pa-check up niya ha, kay may nang ma-check kay mura manig taas-taas na ni imong dugo. Kani ako advice lang ni nako nimo nya iyang gitan-aw akong naong ba. Sige, ingon tingito siya, patay gyud kang paria kasi kagkaon. Si kagkaon na mga tambok, patay gyud ka. Nya mao ni inyong isigatag diri, parte ra bang lami ha. Oto nga giimbitar ko kaon-kaon gabi, wa na jud ko ni hikap sa litson. Ay, bahala ka na litson na ka, ari lang iko ring isda, wala bagi lami ning isda ada, pero sige lang, kaon lang kita isda. Ana, pero gabi ira sad to, karon kaon tatababoy. Patay dai. Ay mahadlok dito mamatay dai, lawas ra mo na. Ang importante dili hypertensive ang akong kalag. Nya dili ka ha. Dili sad ka ha. Secret. Mailhana ngano man ang tao nga dili hypertensive ang kalag, pasabot dili masakiton ang kalag, makakita gyud Ginoo. Dali kay siyang makakita Ginoo. Pero ang tao nga masakiton ang kalag, ang iyang makit-an ang kabati sa iyang isig katao. Ang kabati ba? Punan gid niya bati nga nang maingon bitaw ka pananglitan nga tao bitaw nabi tay maingon ako, Father nindot bitaw ka muwali, sige lang kag pakatawa. Ana nako, di ka gusto mong katawa. Siya, may makamuwali pero mag green joke lang ka. Ana nako, green gud taw yellow man to. Mura bag ang point ba nga kung wa kay Ginoo ang imong makit-an des imong isig katao ang bati. Para ng adik, kakita ba ka sa drug addict? Kakita ba ka Ginoo das drug addict? Nakawatan kayo? Kriminal kayo? Kakita ka sa Ginoo? O makakita ka sa ato panay Ginoo diha nimo ang imong kalag himsog, dili masakiton. Ngano man? Kay kanang adik, og imo gina siyang tutukan og maayo, mauna gyud ang presensya ni Kristo nga naadik sa pagmahal nato. Wa mo kay bawo nga naadik si Kristo sa pagmahal nato. Nagpakamatay gud siya. Gipakamatyan gud niya pagmahala. Adik to si Kristo eh. Adik. Tanawan ng adik, pakamatyan ang iyang suyop. Kanindot og maliwat as adik, mga adik ta sa pagsunod ni Kristo. Si Maria Magdalena gibiyaan niya iyang mga kauban na adik siya sa iyang kahiusan ni Kristo. Gipangita gid niya, bahala nag mga matay tani, pangitaon ko ni kanang adik bisan pagpusilon, magpangita gid na sa iyang naadikan. So kadindot magtan-aw tas adik nga maliwat unta taniya. Maadik sa tas Ginoo. Dili maadik sa siyabo. Ano bang imitating sa kinaiya sa usa ka adik, mga adik tas Ginoo. Nya depende na sa atong pagtanaw. Nya lain pa gid natong makita diya sa adik sama ni Maria Magdalena nga gipuy-an og 7 kayawa. Ang nakita ni Hesus ni Maria Magdalena, luwasonon, biktima. Biktima ba? Luwasonon, dili patyunon, kung dili luwasonon kay na biktima. Motong gipapahawa ni Hesus ang 7 kayawa. So ang ato sang mission, kita kades imong bana 40 kahingabit,
porti ka bisyoso, unsa may tanaw nimo ana, patyonon o luwasonon? Imong anak da addicts computer, sige na lang computer, di na gani mo ampo, di mo simba, musukol pagid nimo. Unsa man na? Patyonon o luwasonon? Ang pari, sige nagpangwartab, naapag kuan ato-atoon dito. Unsa man na? Patyonon o luwasonon? Nindog na tayo. Mga igsoon, mag-ampo kita sa amahan o pangayuon nato ang iyang grasya uban sa pangama ni Maria Magdalena, muingon kita, patalinghugi kami Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga mulipang ang mga magtutuo ug magbunga ang pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa tanang nasod nga magkinabuhi sila sa pulong sa kamatuoran ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinhugan kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinhugan kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga dadon sila sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Patalinhugan kami Ginoo. Ginoo, patalinghugi kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay gazaku kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayong away sukod sa kayong away sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad alang sa paghandom kang Santa Maria Magdalena nga mitanyag sa gugma nga gidawat sa imong bugtong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa, uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kamanamo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manawsab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay mokalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. Ang santos nga pagdawat sa imong mga misteryo o Ginoo makapuno unta kanamo sa makanunayong gugma nga saway hunong nakapahiusa kang Santa Maria Magdalena kang Kristo nga iyang magtutudlo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami.
San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine presence, ang presensya ni Kristo. Nya ato raning masinati kung sama ni Maria Magdalena andam gitang magpakamatay para sa pagsunod sa mga gitudlo ni Kristo. So ang ato diring likod gitrabaho pa pagsiminto ng atong karsadas likod. So ari lang tagyapon diri tingay moagi, dili na ta moagi diri usa kay gisiminto pa para maayong pag-agi nato. Salamatan nato ang mga tawo nga ming hatag niining maong kahigayunan nga ma-concrete ang likod, di na kita magsigig timpasaw sa tubig ug sa lapok, no? Salamat as Ginoo niana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y